Be, sige na. Exciting kay siya. Ate Praise nga unang order nga narong pag sulat sa apelyido. Muna yung unang order. Doon. Saan mo na, anak? Pila na? 153 na tanan ako. Saan mo na nga bullpen? Sige na, Be. Kuan, gel. Jill? Sige daw, Be. Diyan na pagit, babies. Ang tanawan ng imong kontrak. Ay, lagi na. Anak, oh. Anak. Bin sa mani. Spray ay para kuan. Diyan na pagit, eraser. Habi, ay stick eraser. Mira mo? Oh, mauni siya. Pen. Saan man nga mga bullpen? Kani, kung mawala ng ink, kana ang butang. May pudo kay napoy mga taklob o para dili ma Dati mga ko na tripe. patagay nung mahud na. Abi sa yagi anak niya be. Bayang. Mahal man anak, mahal man na lagi. Ingka barato ra kayo. Narangagin niyo mo. Sus kadugay pinaabot in order gikan sa TikTok. Sige na be. Napadikabo pa yun. Oh, na tindahan sa anak. Kusog kayo! Ay, sige gagi mo. Abi marag, abi sa yagi be. Okay, siya agi, mara siya sign pin. Sabi na ni siya. Ah, sign pin giday na niya. Kini unsa man ni red? Red og kuan, black. So red. Asa may red ani? Wala. Amo yatag ni aw pa depende lang pag refill nimo. Oh. Di tagagi sa imong manghod. Atag sa lang ni tag isa-isa ngayon masira ba kay namang pag Agi, mana mo. o ibutang ra ba na niya sa iyang bulsa yan na pagtagaan og refill pag makuhan na. Dili ba ka sa bulsa na ka kay sa ilang ra ba na di na ko mabantayan mahumulan din akong tubig diretso. Mao ni siya ang unang order ni Precious. Sa TikTok ni niya nga order. Ya ganang ka anak. Ha? Sabi no, gamay ra. Jesus, kagamay ra na tinuod ka daghang kayo. O, dagan ra kayo.